kita na pod mi ni Ate Erlyn. Nang kanyang salamat eh. Saman may malagyan sa mga imong mga. Pwede ha, aga silpon. Hello. Eh, pwede hapon niya. Sukad. Nalipay na po ko kay Day ni Kalitog abot. Kita na po mi mga gwapa. Bahoy ka, wala mingaw. Kung musayro ay bas ulan gi kanina wala na ko magawas oy. Hope dito. Dito mig Highlands. Nando to lagi view dito ti. Tuto. Asa na? Tuto ya. Wato sa tasa balay din ato sa mo nukad sa wante. Mga sa tag mga tanon dito bay boy na to. Kaliungan na niya oy. Dinay ko yung te. Nando tag view bitaw. Kung duha? Uy. Sila. Dalagi to duha ka. Hapon diha. Mga hapon pud. Di kami ko hapon na gabi na. Nagalaag boy. Nanap po kayo tanon mo. Nanap po kayo tanon. Uy, di ka to. Ano lang wala lay kalabasa lagi. Thank you kaayo. Ana pa o kalabasa. Sige lang. Uy, ana. Nagtali no dia. Ay gina. Saan ta na dia? Ha? Ana na maulanan. Dana ra dari padaplin. Pero puro nabot dite. Oy, kuy hato chat ni nato be, bara ang tag ayan ning kuy na on man to siya. Salamat jud gadyo ti ha. May lang sayang manggod, dag milk dagan ko ay biyoto kat ang gipicture. Saan ka na sa alala ka na yan. Hi guys, majung gabi eh. Naabtan nga Erlyn nga murag wakwak, galigad-ligan ko dari. Nangit sura murag wakwak, gihatdan na po ko ni jang kuan. Utanon. Daghan kaayong salamat. Ano po ko na niglitos. Litos. Litos. Ug pitsay. Taon. Sayuti. Ang isang nagana. Sayuti ug kanang repolyo. Na. Salamat rin kayo at Erlyn. Nara dyan siyang kabuutan. Basta mato na siyang bukid. Dadan dyan ko na siyang utanon. Dan kayong salamat eh. Okay, dyan ko ni mo malimtan. Minoko tiram ka dyan mo ka. Buutan ka adyo ti. Dadan dyan ko ni mo utanon. A few moments later. Hi guys, sa pisan din yung tanan, yung manamixing ba, karon namin karon sa merkado. Malit may gamo ang sudanon. Si Mamang Tigian, nara sila dito kahuwat. Bata. Bicycle. Ang desgian nga sunod, di sa kagi. Walay kuan way pita. Doble na sarado ko. Wala pa nang lahat. Sarado pas lanaw. Hoy, kamusta na mo diha? Nanis bay. Butong pamahaw. Ano sila mo? Charlie, kita nga ito pitsay. Itong natag na Erlyn gap. Natag ito ang pitsay. Saan ka di? Buhaton naman tayo. Ha? Buhat po, crap mo. Bakit? Legit. Paano? Long week, relax. Rawa karon Domingo, cramming na. Potato, gana yan eh. Imong tangi trabaho daan. Oh, doon lang ta pwede mag-relax. Sige lang taga-trabaho. Gikagiksa mo sa Kasimana Street Week 2. Siyempre, long weekend, ma-relax ha. Yung paano maging relax ng karon ugma klase na. O di at least, karon Domingo ra ko mahasol. Ang akong niaging usa ka semana, relax ra kay ko. Nanusinga mo kang singa-singa. Nawala mo. Kasi yung buntag.
Sa'yo musgot. Kawan, isipon pa ko. Ikabuntag imno ni mo imong vitamin C. Vitamin C rin pitanagi kada buntag i. Yung tangos lang imong ilong di nga nagniwang. Lain na lagi Yung tanaw. tangos na no. Lain tanaw sa picture kay awa diri. Dili siya street ba? Para sa kuha. Unsa tanawa ma di siya street ka nang naay ko andre. Para sa kuha lagi nay kuha. Taytayan ba? Nay kuha Andrea ni bukol. Ni bukol. Lahi man ka mama nimo. Ako ka ni bukol diri. Ah, Yan. maka street ako kay murag ni Kuandrio. Ni murag utlanan ba din mo ano? Bati may ang ilong, bro mag-ilog. Pero kuan, piriko. Nile no Dili ta. ni ana man no. Tapi. Ma, Tabi. Laki buo gamay buo Ma. agi mo ang ilong. ni ana ba? Pag ana kayang nawala man gunong murag tambok diri mo nang mas naklaro ilo. Ano mo suli sir ang luwag ka? Yo bitaw. Skinny man ni sa Skinny una. Skinny min sa una no. Sakto na na pa padaota, sakto na na. Ano pagpalabi? Awa. Lukot-lukot na gud no. Mura na tuboy gikaon. Sakto na. Sakto na. Pagpatambok ko gamay. Wala kang palubog. Oh, nagniwang wa magini kasabi nagniwang naman pud na gini. Niwang ba na? Nagniwang nino, balik nanambok man ta na. May karne mingkoy haba-haba mingkoy. Ulaw ko mo diyan. Taga karni Hindi balibar. magluto ng tagatang pamahaw para batay din ng ag. Kasi magluto sa may kuan pamahaw. Kaya mangbutangan o ka ng kuan. Pitsay. Nagyandam ng dyan nagkuhan. Pang sagula sa ring limpiwan guys. Luto pag pamahaw. Kaya sa may orasahaw. Apaka. Luto. Yung gulay tiyo. Bakbak ka na. Sagula na mo kuan te. Buto, bukog-bukog. Ibang kang mga bukog-bukog. Meron Yan ang itak ang makuha na. Kakao na. pakay na nato guys ng pahumukon. Yung tabangan para dali. Pitsay. Pitsay na Terlin. Butang sa Terlin na. Kung nga sa bukid, magdala sa gulay. Hindi kita makalimtan. Kubro katapat. Kubro katapat. Kuga sa gulay. Awa yung so, tinarmi. Bitit ka na, bitit ka rin. Una ilihok ni narmi yung soto. Arami ko na yung soto. Una isilina sa mga 1950 pa. Kaduha na ng gasi ha. Na, matik. Okay, kuwan dito. Sayote. Sayote. Hindi na sayote. Kaya tago sa kabuhok. Saan ako sayote? Matay. Sige, iwa ko ha. Ako nagulag sayote guys. Sayote o pitsay. Ugas. Sa likod, sa umok at mahado. Sige na rumumok ba? Salamat limutan nun, tidi ate mo nang isagol. Mag-utan ka mong gay pa kuma? Ay na. Kaong kani sabaw? Very good. Kaon good sa baw. Ang natambawan ng kabuhi. Hindi na mag-kabuhi. Tagad-tigab. Ready na ni tanan, nugasan na ni tanan. Ready na ma'am. Ready dito, para na. Ready dito, kain. Kain. Ready dito, luto.
Ano yung rasan eh? Ha? Matik? Ano na lang Kaya simple? nagaluto, dito na itong kamaw, kay kutas na. Tabangan para mahuman. Yung kaning sibuyas daw, nandito rin is gawas. Ang mga kuhan ba, tinanong. Kali, isa. Kung di mo kamukha na isa. Hindi namin magpalit og sibuyas, yung magsabaw mi, magkuha rami sa kuhan, gawas. Matungang gitanong. Ito na lang magipahumo kag kuhan, karni. Para maluto na, mamahaw na kay Alas City na ka pinapay pamahaw. Biyahe pa ko. Mabiyahe pag ang driver. Bayaran ako na. Ako sugasin. Karon Bombay o kitchen. Oh. Mayroon dyan na ni mo, di malugay ginsik. Malugay ginsik. Mga nang isa kasaga kay sa magaw, maratag mga naw. Ito yung gili. Ito yung gili niya. Pero gali-liog ko an. Hanggang ito ang hindi. Asa ka ma? Sakit ako likod. Ang sakit man imong likod. Naling ko dito, nagkuan ko, nagkuan ko itong sabon, mga Colgate, anong ito, press ito. Wala ko na po ang gabi eh. Ang itlog ra ako na po. For this is my body, which will be given up for you. Naluto na dito. Ito na. Supper was ended, he took the chalice. Ito na, mamahaw na. May bahaw oh. Ano ang baho? Kanainit ka ba? Spirit. Gave up one pot. Baho ako baha. Your pilgrim church on earth. With your servant Francis, our Pope, and Jose, our Bishop. Say, sabon mo dahil. Pulyo. All Lapit the tayo. clergy and the entire Ikaw na. you have gained for your oath. Hold from this birth, Mahaw na ta. Dali na gi. grant that they who are united with Lah, your Son, lami lagi. O, dali ka lagi. we also Lagi. in his resurrection. When from the earth he will raise up in the flesh those who have died. Kaya iwan ang dragon fruit kay first time rabang mama mo kaon. Tuwadan ka. Dragon fruit. O, baya ko sukad ka ang dana. Lutan pagbata. Tangiwaon. Buwahan noon. Mga amta guys. Kumawa na mo. Alas 8 na. Yan, nakindi na po. 8 pas na. Foreseeing you, our God, Ito pa rin. Alas 8 pa rin we tabagal. shall be like you for all the ages, and praise you without end. O Christ, our Lord, you bestow on the earth all Ano ako nga, sibutin mo. true image with First time ni mama ni mo kaon dani. Oo, first time isa na kong tao. Di mo ka, ang tunod ko din. Uy! Ay, nagpunod. Oh, Nana na pula. ha? Yan nga ni manijan. Ano na yan pula? Oh, ingana na yung ulit. Oh, di din naliso? Oh! Yung sa akin na, kanang parehan na sa kanang mga kuanday? Kanon ni mo, di ni mo kanon ning tani. Palit. Inaana din na. Sige. Dilaw na. Kaon sa kanon. Nagadi. Jesus taught us to call God Oh, our may baho. and so we have been Kaon sa kanon rin. Mahal ra ba ni kilo? Ha? Mahal ni. 100 ang kilo dani. La inaani din ni siya ang kuan. Inaani din ni siya ang kuan pero kuan. Pero dragon fruit. Ako na, ako gipitan. Kuan lagi okay ra iyang kanang lamit pero karon pa ko pala sukat. Natigo ko karon kaon dana. Inaani din na siya dai.
Dragon fruit. Dragon din na siya. Mo na yung dragon fruit. Mauta guys. Peace I give you. Find Kanin peace may I lang give you. ang sudan. Look not on our Sabaw. sins, but on the faith of your church. And graciously grant her peace and unity in accordance with your will. Ang gani kag baboy dong piliad do na dong ang dagko na grano do. Buwang na kay nga baboy. Ganon. Kanang dagko grano sa baboy. Ang galit ko sila. Depende sa pagkaon na rin. Ha? Depende sa pagkaon. Dagang kay pagkaon sa baboy ron na pagkakuan sa... Sabay yung unod ba nga kanang maklaro ni mo nga murag. Murag kanang basta kay Depende rin sa pagkaon sa baboy na gihatag. Yan ang tuwa ng pagdagang kay pagkaon baboy ron na magibaboy ron na... Gruber, no? Oo, Gruber. depende sa pagkaon sa baboy. Mo na Hindi ko gusto sa ulo ng pagkaon daw na mga taho, polar doon ang mga kuhan. Uy, balak mag-wait ha. Behold the Lamb of God. Ano sa butangan? at idil. Humok na ning kuandong. Humok na na. May panikin magkakawala ko dami. Mga kapainitan. Ang dragon fruit, di. May goma. Kaon. Ranti din na prutas. Soy, kuno na di. Ang cravings karon timani. Tilaw gani di ang kuan. Ako ganigi, wagay ko sukad na katilaw. Karon pa. Sila sa kaya. Duwang na ko. Kuan man. May pagka-tamis nga. Dili kay tamis as in. Nya. Sulayan. Kira pag ikukaw yung mga prutas ba? Ano ano? Oy, Kanya kaya nang kita. kana kay ako ni kita. Ano nga? Kuan na sa kahiwa. Sus, gi. Heh! Diyan kang ignorante. Sorry Lord. Buo. Di lagi kukaw yung mga prutas-prutas. Unsay dami? No. Murag. Balong ba kung Ignorante ka. ikaw gilaw nga saging nga. O kasamo. Parihan dai ta. Wala. Gusto ka dito katuadan. Ate gusto na lang. Oo! Imported man siguro nung nakuhaan. Imported. Wala man sa Pilipinas. Karoon na nila kanta. Imported man na. Ay kumbaga, ang seedlings gikan gawas pero nanay nagpatubo Nana. sa Pilipinas. Dagan ka dyan sa bowl ni. Hmm? Dagan ni sa bowl. Baga na anong mahal mo. Na-farm sa bowl nga puro dragon fruit pagkanan. Kani nani. Macho ni diyang liso ka ng iton. Basi. Na kaya akong gikaan itulon. Ato na magturok dito sa tuntiyan. Mura na si Auntie Sino. Ito ko nung mutok sa tiyan. Uy, klaro. Nakatulon ako kahiwa. Ikaw? Hindi mo na lang nabili, no? Pat kahiwa, Uy! hudot na. Mo hindi kong gima. Kaya first time man yung mukhaon, kanan na mo nang upat Oh, kahiwa. karon pa dito ko kasi. Mura. Mura pakwan, no? Kuan pakwan tamis man kana si dili kita isa. Prepared by your gift for receiving one day from Hindi sa tuwa ko. Hindi mo nga po, nahurot na. Lasa na na. Apple, wala pa. Yung grapes. Ang grapes na ako noon sige na kong kaunon. Ang apple wa na ko nakaon kay Abi ko guna-una ang saan ka na ako madutla. Ako ba kaniduk-dukon? Yung ngit-ngit din ko nimo. Yung sa lang po. Nid-nid na. Hindi mo pa sa ganani, hid iludon. Ludon ko kadugay kaon sa pino kayo. Well, klaro. Hindi mo mangga, Mula na. hurot na. Mula ko na dali ang git. Kaya ako lang hugasan daw ako buubo. Ang kanang ko ang apple kay ito ka ba na ako na ako na saan na ako na. Saan ka na siya duk-dukon mo na. May ito itong raspador kay ito na ito kaya ko. Pero kana pino. Ludon mo kadugay. Hindi na. Balikan na sinabuhi. Hindi na lang kamukha ang apple, kaya maglibog magagansahan ni mo pagkaon. Until now, giving example, Kasi ko guna-una. Hindi mo kuskuson, ludon ka. you may wish to Kung visit gato pang blender, and Balo. Wala itong bataan.
May God keep you all the Nalagyan mo nang inamog vitamins, dadyo ra mo panglayas. Iyan! Nandiyan. Tanap sa Drake yan, be! Tanap sa Drake, paliw! Pag-inom na yan! Kamu usap dan ng kanang apple. Ay ako di ako. Ay ako ni po. Salamat. Grapes na lang mangga. Wala. May palitan sunod. Apple di ko silbi. Inom na pa. Ang tapak-tapak ba? Pagkapak. Lalaan ang design ba? Di mauwag ko nila. Ang kananan mong dahon ko. Ito nang upat kahiwa. Uy! Tingnan sa nila ako. Kampis murad kamuti. O sama. Uy. Murad kamuti. May na kay humok, makaduta ka dana. It's Sunday. And the last weekend is a check. Wala ko sa bata. Lami. Murag tabang. Murag tamis. Muda ng dragon fruit. Ay, ako di ko ka. May paibuhan na ni. Ha? May paibuhan. Waka mo yun sa lasa? Wala ko kasabot sa balong. Tamis na. Wala. Lami man. Di kasabot. Ignorante ba ko dani? Kayo ako sa kadkanon. Ako kakaon. Ikaw? Hindi. Napa? Inang lanot doon na nimo kay karon para baka nakatilaw. Agoy, di na ko. Di na ko kanira ko magwan ko ang kajumay. Napa? Napay daw kahiwa. Napagani dato isa sa rip. Doon man na. Thank you, Bilen. Thank you. Makakaon ko ng dragon fruits. Mao din yung dragon fruits. So, kadok ko tila karon pa. Masig mawag sakit sa imong tuhod na. Di ka nga dragon fruit. Dragon good na. Yaptik na kamo. Lakaw, mura na kag dragon. Mura man tada ni nagkaon sa kanang dugo ba? Napa? Iko? Pagda na. Di na ko! Pero mabtik. The broken case is closed. We've got things been doing the Pero mabtik ba? Pa-street sa tuhod. Di na explain. Hindi ma-explain. Di na explain ang ihang lamig. Di na explain. Hindi ma-explain ang kalami. Agad diyan yung kaon. Ha? Huwag mo kaon diyan. Hindi ko siabot ka lang. Hindi nga naman pagyan. Sorry Lord. Uy, klaro Ang mo. naman na itong mga nga ng prutas-prutas. Sukad na diyan. Ganun parang pa ko katilaw ay. Parang pagyan. Oh, sukad. Huwag sukad katilaw. Na. Dapat kay prutas. Pero ka na. Wagin na ako na tilawi sukad. Napahisa na ito sirip. Kamu na ikaon. Ikaw, ginahan ka mo kaon na. Hindi na ka? Di na ko. Hindi ko rin kang nintilaw. Hindi na rin kang makabutro. Tilaw raman ko. Pao kasabot sa ang lami. Tamis na ladang na sa pag murag lami murag Marag lami, ngaway lami. abukado na balo. Murag lami, ngaway lami. Wa sukad lagi karon pa ko nakatilaw dana lagi. Oh, Mingkoy. Kaan mo dragon fruit, Mingkoy. Natiguang na lang ko.
katiguang, nakatilaw na kadana. Oo. Nag-74 ko, katilaw ko. Wala man kusod ka. Aw ambot ka, wala ko kakuan na sa Mindanao. Bigat sang ina, di man nagkabli ang ako. Di, abli ha gud day. Tanis. Dito ni baglubag, dahil yung mabre. Di.